Yes. Okay, daghang kayong salamat. Yes. Kisa dili pa ta magsugo bak ang puta. Among langin o maluing nga Diyos nga nakiguma kanamo. Daghang kayong salamat sa Dios sa pagkatakanamo ug mayong higayong makapaminaw sa pulong sa Dios kauban sa mga the brothers ug sisters. Sa una, kaming tanan kay makasasala nga nakatara sa imperno. Pero naluwas kami tapinangi sa pilinong dugo ni Yesu Kristo o mga daghang kayong salamat. O iyong nga Kristyano nga nakadawa sa kaluwasan, ganan kami nga makinabuhi para sa Ginoo o ganan kami nga mapahimot sa pangalan ni Yesu Kristo, mao nga palyo hatagimi o bagong puso o gahom o tingwa aron nga makakinabuhi kami para sa Dios. Mao nga palyo abalyan ang amo kasing-kasing sa tubang sa imong pulong aron nga mapaminaw namo ang imong pulong pakayo o maanggan namo ang kahulugan sa imong pulong o madawan namo ang bagong kusog Ginoo. Ilabi na kabalo kami nga duola ang pagkabal ni Yesu Kristo kay among makita ang tanan ng mga timayan sa katapsang panahon. So mao nga palyo tabang iming nga makatukaw spiritually aron nga makita namo ang imong kabubudon o makatuman kami sa imong kabubudon aron nga malipayon ng Dios o makita namo ang dakong buwas sa Espiritu Santo. Sa patinuot kanang kami nga sulti kanimo nga naidakang mga kahuyangon o maluya kami kung walay imong tabang sa mga nga palyo tabang imi kanunay aron nga magami kami sa Dios imong mabiling instrumento para sa mayong balita o para sa iglesia. O kung naay mga brother o sisters nga adunay kalisot o kung naay mga brother sisters nga adunay sakit sa lawas, napayog tabangi sila nga mahupay tapinay sa imong pulong o payog tabangi ang mga brother sisters nga adunay sakit para maayo ang sakit paspas. O para sa mga brother o sisters nga wala nakapil diri, pisan kanusa, pisan asa, so hinami nga ang Diyos kay makaubang kanila aron nga makahunaw na sila nga ang fellowship kay importante aron nga makapil sila kauban sa mga brother o sisters. So palyo bantayan ang among kasing-kasing tapinay sa imong pulong gikan sa pagsulay o gikan sa pagtintay. So hinami nga ang balang espiritu kay makaubang kanamo gikan sa sinugtanan hangtod sa katapusan. Daghang kayong salamat sa Dios among gisalik ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Yesu Kristo among giampo. Amen. Okay. Atong abalyan ng Biblia, unang Thessalonica chapter 4, to verse 1. Hangtod sa verse 7. Okay, ikapito ka time sa unang Thessalonica karon. Okay. Unang Thessalonica chapter 4, verse 1 hanggang 7. Kaya itong basahon. Sa katapusan, mga igsoon, nakapangaliyo po o nakatambak kami kaninyo tungo sa Ginoong Jesucristo nga ingon sa inyong nadawat kanamo kung unsa ang kinahanglan nga pagkawi o papahamot ninyo sa Dios, ingon sa inyong pagkawi usap, lamang madagayaon kamo sa labi pagayot. Verse 2. Kay himbaluan ninyo kung unsa ang mga tukon nga among gihatag kaninyo pinaagi sa Ginoong Jesucristo. Kaya ang kabubudon sa Dios mao kini ang pagpalaan kaninyo nga maglikay kamo sa tapapakihilawas. Verse 4. Nga ang tasataksa kaninyo manghibalo nga magbaton sa iyang sudlanan sa pakabalaan ug sa kadungganan. Verse 5. Dili sa pakpating nga makihilawason nga sama sa mga hentil nga wala makaila sa Dios, nga wala bisan kinsang nga magalapas o magalimbong sa iyang igsoon nini nga butang-a, kayang Ginoo mao ang magpabalos nining tanang nga mga butang-a. Ingo usap sa among kipasidaan o kipamatun-an kaninyo, the verse 7, kay wala kita paktawaga sa Dios alang sa kahugaw kundi diya sa pakabalaan. Okay, verse 3 paguso. Verse 3, atong basahon, 3:1. Kaya ang kabubudon sa Dios mao kini
ang pagpalaan kaninyo nga maklikay kamo sa papakihilawas. Okay, so karong adlaw kay ikapito ka time sa pag-study sa unang Thessalonica. Okay, so the last week atong nakadunang kabayin sa unsa man pag-ampo, di ba? Pag-ampo o karon topic kay kabayin sa pagkabalaan. The verse sumara sa Biblia nga ang kabubudon sa Dios mao ang pagkabalaan. So mao kinyang karon topic o pagkabalaan kayo so importante nga topic to iyo nga the Kristiyano o pagkamasakaluwasan. Iya to panahon na dito sa Thessalonica. So atong nakadunan nga ang Thessalonica kay dakong syudad o the commercial center o naida ka mga business. So anyway, na-develop na ang syudad sa Thessalonica mao nga ang mga salapok kay nakasulod gikan sa uban na mga lungsod o nasod. So mga dili namang the business kundi ang mga salakay nakaabot dito sa Thessalonica. Ilabi na pakikilawas, pagpanapaw, the sexual immorality kay nakaabot dito sa Thessalonica. So mga bisan pa ang mga brother and sisters sa Thessalonica church kay the mayong brother and sisters pero kanunay ilikadong paktintay gikan sa Thessalonica. Ilabi na pakihilawas sa mga mga sala sa pakihilawas, pagpanapaw. So mga nabalakag si Apostol Pablo nga ma-influensya ang mga brothers sisters sa Thessalonica Church tungo sa tahutang sala dito sa Thessalonica. So mga kipasidaan sila ni Pablo. Palyo hinumdumi kung sa man ang kabubudon sa Dios. Kabubudon sa Dios mao ang pakabalaan. So ingon nga Kristiyano nga nakadaw sa kaluwasan, bantayan ang imong kinabuhi gikan sa tahutang sala. To kining pasidaan kay dili lamang para sa mga brothers sisters sa Thessalonica, kundi para sa mga tanan ng mga brothers sisters nga nakadawa sa kaluwasan. O pakabalaan mao ang kabubudon sa Dios, dili lamang kabubudon sa Dios kundi tumong sa kaluwasan. Ang lasong man namatay si Kristo dito sa cross, kay dili namang para papasayo sa atong mga sala, kundi para mabuhi ang mga Kristiyano nga balaan. Sakto ba? Tama ninyo? Yes. Example, naisakit sa lawas. Babating na kung nga sakit kayo. So kanang ka nga maayo ang sakit, di ba? Ito ba ka? Kanang ba ka kung naisakit? Kanang ba ka nga maayo ang sakit? So mga kung nai-chance nga makapa-operation, basin kanang ka nga magpa-operation, di ba? Unsa man ang tumong sa operation para pakabalik sa sakit? Para maayo ang sakit. Yes. Ngano man namatay siya dito sa cross? Para pakpaka sa lapaguso? Para pakta sa sakit sa sala? Dili. Para sa pagkabalaan. Ang tumong sa tambay kay pakaayo. Tumong sa kaluwasan kay pagkabalaan. Mao nga naka-remind ang Diyos kanila. Kabubudon sa Diyos mao ang papakasala o pagkabalaan. Pagkabalaan. Usahay makalimot ang mga Kristiyano. Naluwas na ko mao nga pwedeng nga mapakasala. Kay makatok ko sa langit, mga pwedeng makuhat ko og sala. So sayo nga pagsabot kini, so mga atong hunaw-naon, takabanini. So pagkabalang ka importante nga topic, ang lasong man kibutang ko dili sa iglesia kay kananang Dios nga mahimo ko balaan. Yeah. So kining topic kay murag estrikto o usahay masakitan ang kasing-kasing sa sulot nimo pero importante. So mayong tambay kay sakit.
Mayong tambal kay dili matamis. Mayong tambal kay sakit. So paminaw pa kayo. So pagkabalaan kay importante. Tanawa. The holiness o the love kay nakonektado. Ano man? Example, naay usa ka couple. The bana o asawa. Nakaminyo sila karong adlaw. Tan. Kaya unsa man ilang buhaton? Suka karon? Kay nakaminyo na sila tungo sa unsa? Tungo sa unsa? Wala kabalo? Ngano man nangminyo sila? Tungo sa guguma, diba? Tungo sa guguma. Lason sa pangminyo kay guguma. Dahil unsa man ang ilang responsibilidad? Unsa man ilang responsibilidad? Holiness. Dili pwedeng kaibog sila sa uban ng mga tao. Sakto? Wala kabalo? Paso pwede. Pwede? Dili pwede. Yung nga bana, bawalang na nga mga babae. Diba? Yung asawa, bawalang na nga mga lalaki. Estrito kayo kini? Dili, mao kinyang guguma. Kung nahiguguma sila sa usak-usak, holiness kay dili lisod. Makasulti ang bana kaniya sa asawa. Ikaw na lang. Only you. Ikaw na lang. Asawa kay makasulti sa bana. Only you. Dili kini estricto. Easy kayo kung nahiguguma sila. Kung nahiguguma ka sa Diyos, kung nahiguguma ko sa Diyos, makasulti ko, only God. Only Jesus. Only Ginoo. Dili lisod. Pero, kung guguma sa Diyos, kung guguma, patok sa Diyos kay mahimong gamay, dahil na nga mahiguguma ko sa kalibutan. Mawala ang pagkabalaan. Mao nga, love and holiness kay nakonektado. Si Jose, kihiguguma niya ang Diyos. Mga sadyang nakatintal ang usa ka babae. Let you sleep. Kung sabi pa sa nini, makbuat taok sa kauban. Usa ka asawa sa agalon, di ba? Dito panahon na bitubak si Jose. Unsa nakapakabatok sa sala, unsa to pakabuat og sala batok sa Dios. Kung nakalikay siya. Ngano man nakalikay siya gikan sa paktintay, gikan sa usa ka babae, kay gihiguguma niya ang Dios. Kung kisa man ang nahiguguma sa Ginoo kay makalikay sa sala. Kung kisa man ang nahiguguma sa Dios kay makabantay sa pakabalaan. So mga pakabalaan kay gikan sa guguma. Dili gikan sa kaalam. Bisan pakabalo na ko nga, sala kini. Yes, information kini. Pakikilawas, dahutang sala kini. Pakpanapaw, dahutang kayo. Bisan pakabalo na ko nga, dahutang kayo. Pero kung walay guguma, makabuwa ko. Bisan pa kabulon ako. Bisan pa kabulon ako nga salak ka na, pero guguma sa Diyos kay kamay kayo sa sulot nako, dahil nga makabuwa ko. Bisan pa kabulon ako nga dautan. Tumaw kinyang main teaching unang Thessalonica chapter 4. Unsa man ang kabubudon sa Diyos, pagkabalaan. Sa patinuot, kung hunaw-hunaw na kabay sa pagkabalaan, pinagi sa guguma sa Diyos, dili estricto. Dili lisod. Natural. O very easy. Kung gihiguguma nimo ang Diyos. Kung gihiguguma sa bana ang asawa, wala interesado ka ba sa lain nga mga babay, di ba? Kano na asawa kay Miss World? Kano na akong asawa kay Miss Pilipinas? Dili?
Tinuod. So, atong hunaw-unang kabanin ang atong hunaw-unang background, ang main topic sa unang Thessalonica ay unsa man? Ephesians, Philippians, Colossians, ug sunod unsa? Unang Thessalonica, ikaduhang Thessalonica, di ba? Naay order, Ephesians kay nagtudlo kabahin sa church, o Philippians kay nagtudlo kabahin sa fellowship sulod sa church, o Colossians kay nagtudlo kabahin ni Kristo sulod sa fellowship, o unang Thessalonica, ikadang Thessalonica kay nagtudlo si Jesus nga nakauban sulod sa iglesia kay mubalik kabahin sa second coming of Jesus Christ. So mga niya to panahon na dito sa Thessalonica, ubang ka adunay sa nga pagsabot. Dola ang pagkabahin ni Jesus Kristo. Mao nga, okay lang nga makpakog sala. Dili takan, ubang ka adunay sa nga pagsabot. Kay dola ang pagkabahin ni Jesus Kristo. Walay time nga maka-enjoy ko sa sala. So mga kay dili ko mapunta sa impyerno, wala pa ko nakaminyo, wala pa ko nakauyab. Kanaunta ko nga makuyab sa dili pa siya mubalik. Kung mubalik sa karong gabi na, wala chance nga makauyab ko. Wala chance nga makaminyo ko. Kaya dili ko mapunta sa impyerno, so mga nga, kamay na lang, kanang ko nga mak-enjoy. Ginoo, understand. Ubang kaya doon na sa nga pagsabasama ni kay duwala ang pagkabalin so kay teaching sa unang Thessalonica kay ikaduhang pagkabalin ni Kristo. Pero teaching ni Pablo kay lahi. Kay duwala ang pagkabalin ni Kristo mao nga unsang angay ato buhaton pagkabalaan. Be ready. Be ready to meet your God. Kada bulan nay siguro fellowship, di ba? So mga brothers and sisters nga naka-appeal kay malipayon, kay naay fellowship, pulong sa Diyos, usahay naay also mo snack. Pero yung house owner, malipayon po sila pero busy kayo, kaya angay lang limpyohan, tukinan sila mag-andam, diba? Ito pero kung mga bisita kay mo bisa sa imong balay karong gabi, unsa imong buhaton? Una sa tanan. Unsa importante? Angay mong limpyuhan, di ba? Kung mubista ang mga visitor, sa diyang mubalik sa eskwela din kalibutan, unsa ngay mong buhaton? Unsa pinaka-importante? Pakabalaan. O sumala sa Biblia, ang iglesia kay asawa, o si Jesus kay bana. Iyong asawa, unsay pinaka-importante? Pagkabalaan. Na wedding ceremony karon. Nakulat ang bana. Pero nakulat siya sa asawa para pang minyo, pero wala pa siya. Sa likod, gusto ka babay kay nakadagan. Pero walay wedding dress, o pajama na lang, o ma-hair kay sama sa leon. Ang bana kay nangadulog, kinsa siya. Anyway, nadawan ako ang usa ka picture, gikan sa the laing nga church. So, sa atong church, pero laing nga lugar, kay usa ka brother o usa ka sister kay nakaminyo. Kay nakaila ko nila, so mga naka-text sila sa ilang picture. Pastor, nakaminyo mi, karong adlaw, sa akong gitextan. Congratulations. So gipakita, gitextan nila o gipasan nila ang picture, wedding ceremony. Guwapa kayo. Usa ka sister. Putuli kayo, ang guwapa kayo. O bana, sama sa movie actor. Sama nini. So, kanang usa ka brother, naka-text siya kanako, Pastor, nalipay kayo karon. Tinuod. Nalipay nga naman. Guwapa kayo ang asawa.
Ha? Sa manini, kanu sa malipayo ng Diyos? Kanu sa malipayo ng Diyos? Sa diyang nagpakok sala, sa diyang balaan ko. Sa diyang balaan ko, sa diyang balaan ng iglesia, malipayo kayo ang Diyos. Tinuod. Mubalik sa Kristo din kalibot ng iyong nga bana. Kaya kanahan siya nga kuhaon ang asawa. Iyang kuhaon ng asawa, unsa man? Iglesia, mao kaya rapture. O dito sa langit, magsugot ang wedding ceremony hangtod sa hangtod. Walay sala dito sa langit. Bana asawa na lang. Unsa man ang foundation, pakabalaan. Importante kayo. So mga hinahinay, takinanata magfuga sa atong mga sala para paktawan ni Kristo. Pero duol la. Duol. So mga verse 1, so akong gisugutan na ang background. So verse 1, akong basahan. Sa katapusan mga igsoon, nagapangaliyo po ug nagatambak kami kaninyo tungo sa Ginoong Kristo nga ingon sa inyong nadawat kanamo kung unsa ang kinahanglan nga paggawi ug tapapahamot ninyo sa Dios, ingon sa inyong paggawi usap, amang madagayaon kamo sa labi pagayod. So, nahay importante nga pasidaan o pagtambak. Unsa man ni? Kabubudon, unsa man kabubudon sa Dios? Verse 2 and 3 atong basang paguso, 3:1. Kay hingbaluan ninyo kung unsa ang mga tukon nga among gihatak kaninyo pinagi sa Ginoong Kristo, kay ang kabubudon sa Dios mao kini ang pagpalaan kaninyo nga manglikay kamo sa papakikilawas. Yeah. Ang kabubudon sa Dios mao ang pakabalaan. Yeah. So kabubudon sa Dios kay naluwas na ta gikan sa imperyo no o napasayo ng tanan atong mga sala, so makanan ng Dios nga magtaw ko sa sala dili mag-enjoy kanan ng Dios nga magtaw ko maglabay ko sa sala, so mao kinya kabudon sa Dios. Yeah. So atong hunaw-nawon kabanini, so verse 3 pag-usop, kaya ang kabudon sa Dios mao kini ang pagpalang kaninyo. So, tanawa ang screen. Yeah. Pagkabalaan dapat sa sumula sa Biblia, separation. Pagpabula. Mao kinyang holiness. So, mga kanunay, nag-iyon ng Biblia nga, come out! Come out! Come out. Come out from sin. Come out from the world. Come out from wicked way. Mao kinyang pagkabalaan. Pagpabulak. Mao kinyang holiness. Holiness kay dili information. Holiness kay dili kasing-kasing. Holiness kay dili emotion. Holiness kay separation. Separation. Mao kinyang holiness. So, mao kinyang kahulugan sa pagkabalaan. So, iyong nga example sa Israel, na importante nga position. Unsa man? Sacerdote. Sacerdote. Kay priest. Priest. Nakailaba mo, priest? Mga sacerdote, kay nakahalad, di ba? Dito sa templo o tabernakulo. So para papakita sa pagkabalaan kay mga sacerdote kay kinahanglan balaan para pakatak sa halat. So mao nga ilang sinina kay lahi. Ilang sinina. Nakita ba ninyo ang sinina sa laban na pari? Sacerdote? Lahi ang sinina. Kalainan. Kalainan, mao ang holiness. Tino nga mga Kristiyano, ang mga tao nga dili ruwas kay pareho lahi. Pagtuba ka, pareho lahi.
Lahi. Mao kanyang separation, mao kanyang pagkabalaan. Lahi. So mao nga gikan sa sinina lahi. Akong ipakita. Kung usa ka tawo kay nahimong sacerdote sa Israel, una sa tanan, kinahanglan replacement ang sinina. Separation. Ngano man, labaw na pari kay kinahanglan balaan. So mao kinang ilang sinina. Yeah. So anyway, kada bahin sa sinina na importante nga kahulugan tungod sa tayong dili ta makatun-an. Pero ilang corona naay usa ka pulong. Okay, atong basahon 3 2 1. Wala po ko kabalo. Curious. Anyway, importante nga pulong. Also, nakasulat sa Biblia. Atong basahon. Wala kabalo. Okay, translation. Holiness to the Lord. Sa atubangan. Ngano man? Importante nga leksyon. Exodus. Okay, atong abal yang Biblia. Exodus chapter 28. 28 verse 1 and 2. Kabahin sa sinina sa mga sacerdote. Verse 1 and 2. Okay, verse 1 akong basahon. Ug dadon mo duol kanimo si Aaron nga imong igsuon o ang iyang mga anak nga lalaki uban kaniya. So, diyato panahon na si Aaron o iyang mga kaliwatan, iyang mga anak kay lahimong sacerdote, di ba? Gikan sa taliwa sa mga anak sa Israel, aron siya mag-aalagat kanako sa katungdanan sa pagkasacerdote, para pagkasacerdote, bisan si Aaron, si Nadab, ug si Abiu, si Eleazar, ug si Itamar, mga anak nga lalaki ni Aaron. The verse 2, atong basahon. O magbuhat ka og mga bisti nga balaan alang kang Aaron nga imong isuon alang sa himaya sa alang sa katahom. Okay. So kung kisa man ang mahimong sacerdote kay kinahanglan magsulop sa sinina. Kanang sinina kay unsay condition? Balang nga sinina, di ba? Balang nga sinina, pakabalaan. O sa corona na usa ka pulong verse 36. Verse 36. Verse 36. Verse 36. Atong basang sunituan, o makabuha ka og usa ka pinakpak nga lunsay bulawan o pagakulitan kini sama sa pagkuli sa usa ka singsing. Okay, atong basang pag-usap 3 2 1. Balaan kang Jehovah. Tanan na mga letter kay capital letter nga naman importante kayo. Kung imong bantaw ng Biblia, capital letter, di ba? Balaan kang Jehovah. Sa English version, you shall also make a plate of pure gold and engrave on it like the engraving of a signet, holiness to the Lord. Mao kinyang slogan, mao kinyang importante nga slogan sa mga sacerdote. Niya to panahon na. Yeah. Holiness to the Lord. Holiness. Sa manini, ang mga brothers sisters nga naluwas pot kay kinahanglan mosulop sa balang nga sinina. Unsa bay pasang holy life, pakabalaan.
pakabalaan. Salmo awit chapter 29 verse 2. Okay. Ako lang basahon. Iatang ninyo kang Jehova ang himayang nga angay sa iyang anlan. Simbahan ninyo si Jehova sa katahom sa pakabalaan. O mga awit 110 verse 3. Just lang taon sa tubangan tungkol sa time para pag-save sa time. Okay, atong basaw. Ang imong katawan na manakhalas sa ilang kaugalingon sa kinabubuton sa adlaw sa imong gahom sa matahong nga pakabalaan gikan sa daguangkan sa kabuntagon ikaw adunay tunok sa imong pakabataon. Pakabalaan. O ang mga saserote gisulubon nila ang sinina sa manini o sumala sa Biblia nga dili namang sinina kundi ilang lawas put kay kinang nabalaan. Ilang lawas put. So mga sa matahigayon nakasulod sila sa balang nga kwarto sa sulod sa tabernakulo atubangan sa balang nga kwarto, okay? Tumawag kiyang tabernakulo. O balang nga dapit, holy place. O sulod sa holy place na duha ka kwarto, o sa katapusan nga kwarto kay pinakabalang nga kwarto, most holy place. Sa sulod sa pinakabalang nga kwarto na arka. Sulod sa arka na papan sa napulo ka sugo. Words of God. Mao kinyang anino sa church. Sulod sa church, unsa importante? Pulong sa Diyos. At tubangan sa balang nga kwarto, balang nga dapit, na tubig, water. Ano man? Ang saserdote, kung kisa man ang musulo sa balang nga dapit, angay lang hugasan. Kung sabi po sa kanino? Pinaka-importante sulo sa church kay pakabalaan. Para sa evangelism, para sa buwas sa Diyos, pakabalaan kay importante nga condition. Pero, kung tayo sa mga saserote, kung musulo sila sa balang nga dapit uban sa sala, wala pa sila nakahugas. Wala pa sila nakalabay sa sala. Aduna siya tinaguan sala. Pero kung musulo sila sa balang nga dapit, namatay sila. Ipatay sila sa Diyos. Ayo, adlo. Yes. Ang Diyos, justice. Usahay ang mga Kristyano kay makalimot. Yes, ang Diyos kay guguma. Mao nga naluwas mo. Mao nga pwede nga makpadayon mo og sala. Para pagpakasala namatay sa Kristo. Ang tumong sa kamatay ni Kristo kay para pagpakasala. Namatay na ko, mao nga pwede nga makuha ko og sala, makuha ka sala. Mao kinagtumong sa kamatayon? Dili. Tumong sa kamatayon ni Kristo kay pagkabalaan. Namatay ko para nimo. Mao nga ayaw buwatan sa lalabaw. Namatay ko tungo sa imong mga sala. Mao nga ayaw buwata. Ayaw makwadok sa lalabaw. Mao kinyang tumong sa kamatayon. Dili naman kapasalyuan. Kundi para sa kinabuhi ang ngabalaan. Example, basing mga brothers kay mo wala nakbuhat og gambling. Usa ka tawo kay nakabuhat og gambling. Sumaw nga nawalang dakong salapi. Pero kanang salapi kay utang kay nakahulam siya sa salapi gikan sa silingan. Kamang naay dakong utang tungo sa gambling. Example, so 1 million pesos. Ala, 1 million pesos. Kinan siya bubayad hangtod uguma.
Pero kung dili siya mobayad, patyon siya. Kay kanang mga tao nga nakapahulam kay geng. Kung dili ka mobayad ang tugom wala siya nakatulog. Sabi, nabasol siya. Nga naman, nakabako, gambling sa mga nawalang sa lapi. Ay, kung sulbaro kini problema, dili ko gambling labaw pa. Nabasol siya, siguro di ba? Nadungog sa iyang amahan. Amahan kay datong nga tao. Ano man nakilak ka? Sa pagkatino, sorry kayo kay tungo sa gambling nako sa mga nawalang sa lapi. Ina nagbubayad kang tugoma pero wala ko sa lapi. Anang amahan. Kay gihiguguma siya niya. Okay. Sakit put sa akong kasing-kasing. Tungo sa imong sayong nga kinabuhi. Pero, I love you. So akong bayaran para nimo. Pero, ayaw buhat talaga. Ayaw buhat talaga. Akong bayaran imbis ikaw, mao nga ayaw buhat. Yes, Papa. Nawala ang utang. Makabuhat pa ang anak sa gambling paguso? Apayok to ba ka? Makabuhat pa siya sa gambling paguso? Mo usahay makabuhat siya paguso? Kayong basing naitakong sakit, di ba? Pareho. Ngano man namatay siya para nimo? Payo unaw-unaw. Ngano man namatay sa Kristo para nako? Namatay ko tungo sa imong mga sala. Mao nga mag-enjoy ka sa sala. Okay? Para makuha ka og sala padayon, mamatay ko. Mao nga ayaw mabala ka sa sala inimo. Mao nga makuha ka og sala. Mao kinakabubuton sa Dios. Ayaw gamita ang guguma sa Diyos para pakpakasala. Ayaw gamita ang grasya sa Diyos para pakpakasala. Exodus chapter 19, verse 22. Exodus chapter 19, verse 22. Exodus chapter 19, verse 22. Okay, atong basahon. Ugang mga saserdote, usam nga magadul kang Jehova, managpalaan sila sa ilang kauganion, tingali hinon si Jehova modasmak kanila. Managpalaan sila sa ilang kauganion. Yeah. Ta ilang lawas put. Okay. Unsa man nakinahanglan yung saserdote? Pakabalan, di ba? Okay, sa tanaw ko, sa daang tugon, tulo ka mga position sa Israel. Propeta, o saserdote, o hari, di ba? Ilabi na saserdote o hari, dili pwede nga magtawa sa position sa kanan. Buhay pa sa niya nga, si Saul, kinsa siya? Nakalaba mo ni Saul? Siya kay, unsa man iyang position? Haring. Dili siya prophet, dili siya sacerdote. Niya to pa na kinsay sacerdote, si Samuel. Kinsay makahalat? Si Saul, si Samuel. Samuel. Pero kabalo na kang sadyang nakahula si Saul ni Samuel, di ba? Sa wala pa ang Gilead, pero nakahunaw na siyang, ngano maulay si Samuel? Sa patino wala siya ulay. So, bisan pa bawal ang paghalat yung hari, pero nakahala si Saul sa halat, imbis si Samuel mao nga, nasuko ang Diyos. So, niya to panahon na bawal. So, separate. Ang bahin sa hari, bahin sa sacerdote. Pero, kinsa yung makabuha sa tanan? Yung sacerdote, yung hari,
iyong propeta. Si Jesus na lang. Si Jesus, okay? Si Jesus kay walay katapusang nga saserdote. So mga kipasalyo niya ang atong mga sala hangtod sa hangtod. O siya kay akong hari. O siya kay propeta nga nagtudulo sa pulong sa Dios. O sumala sa Biblia, dili lamang si Jesus, kundi yang mga Kristiyano po kay sacerdote. Pero kamayang lahi. Haring sacerdote. Royal priest. So, unsa ka importante, kung kinahanglan sila magpalaan, kumusta bang mga Kristiyano nga nahimong sacerdote? Unang Pedro, chapter 2, verse 9. So, importante nga bersikulo kini. Unang Pedro chapter 2, verse 9. Unang Pedro chapter 2, verse 9. Okay, atong basahan. Sunod tuan. Apan kamo ang kaliwatan nga pinili, harinong pagkasaserote, nasod nga balaan, katawan nga nakaugalingon sa Dios, aron di igamantala ninyo ang mga tapakahalangdon, niya nga nagtawag kaninyo gikan sa mga kanginit ngadto sa iyang katingalahan nga kahayag. Sa English version, you are chosen generation, royal priesthood. Unsa boy pasabon ni? Kamo mao ang hari o sasedote. Kinsay kamo? Mga Israelita, mga Kristiyano. Mga Kristiyano ikaw. Tayon, kinahanglan ba mo balaang o dili? Kinahanglan ba ta balaan? Kay kitang tanan kay sasedote. Nasa ba mo? Nasa taman ninyo? Okay, nasatan? Yes. Dayon, sa daang tugon, ang mga sasedote, ang mga hala kay unsa man? Lating baka, kanding, karnero, di ba? Kaya unsa man ang halan nimo? Unsa nga imong ihalat? Kay ikaw kay sasedote, buwas sa sasedote kay pakala, di ba? Ang imong ihalat kay ikaw kay sasedote. Dayon, unsa nga imong ihalat? Mo imong baboy? Kanding? Unsa man? Roma chapter 12. Roma chapter 12, verse 1. Roma chapter 12, verse 1. Roma chapter 12, verse 1, atong basahon sa ituan. Busa mga igsoon, kinapangamuyo ko kaninyo pinagi sa mga kaloy sa Dios nga ihalan ninyo ang inyong mga lawas. Ingong nga halan nga buhi, palaan ug nahamutan sa Dios, nga mao ang inyong katalunganon nga pagsimba. Unsa man ang halan nimo? Unsa nga imong ihalat? What should you offer? Ako. Akong kinabuhi. Kihalan na pa nimo ang imong kinabuhi? Pero naay condition. Para pakhala sa akong kinabuhi ngadto sa Dios, unsa man ang condition? Unsa man ang condition? Ihalan ninyo ang inyong mga lawas, inyong nga halan nga buhi o balaan. Kung dili ko balaan, dili dawaton sa Dios. Mga pisa pang makampok ko para sa akong pamilya, wala ito ba? Kay akong halat kay dili balaan. So importante, unsa man ang halat, dili na akong lawas, dahil also usa ka halat, ang mo ihalat, unsa man. Roma, chapter 15.
verse 16. Roma chapter 15, verse 16. Kaya itong basang sinituan, apan sa akong tapaka-ministro ni Kristo Jesus ngadto sa mga hentil, sa pag-alaga sa mayong balita sa Dios, aron ang mga hentil nga gihalat mahimut-an niya, sangit gibalaan diya sa Espiritu Santo. Unsa man ang halat? Ang mga hentil, kinsa sila? Lost souls. Ang mga tao nga dili luwas. So, imo nga saserdote, ang akong ihalad ang akong kinabuhi o ang akong dadon ang mga tao nga dili luwas sa tubangan sa kamatuoran. Mao kinyang pakalat sa mga Christian. Okay, nasa taman ninyo? Yeah. Para nini, unsay pinaka-importante? Pakabalaan. Okay, so next month, unsay schedule? Na importante nga schedule, unsa man? Unsa man? Birthday nimo? Birthday importante. Yeah. Bible seminar. Bible seminar kay importante nga time nga angay akong ihalat ang mga hentil. Para pakala sa mga hentil ngadto sa Dios, unsay pinaka-importante nga pag-andam? Pakabala. Angay ko hugasan ang mga sala. Yeah, okay. Tanawa pag-usok. Sa diyang samatahi kayong nakahalat sila sa mga hayop, kinahangnan balaan, pakabalaan. Sa manini, para sa Bible seminar, kinahangnan pakabalaan. Hinumdumi, kung balaan kayo mo, impossible thing will be possible. Tinuod. Amazingly, nakadakhan ang mga membro sa church. Pero kung naitinagwa sila, nakajutay ang mga membro. Possible thing will be impossible. Pero kung naipakabalaan, impossible thing will be possible. Kaya sala kay nakababak sa buwas sa Diyos. Tingog. Pasing na yung mga brothers sisters nga nakasinati sa paktanom, sa tubang sa imong mobalay, kung na yung mga yuta, tayon, para kuhaon ang mahayong bunga, unsa importante? Sa patinuot, kinahangnan mahayong yuta, diba? Sakto ba? Kinahangnan mahayong yuta. Pakabalaan. Tayo na idakang mga bunga. Akong pamilya, akong silingan, sa patinuot, ang lason, nga naman lisong nga makabunga kay dilitungo sa persecution nila. Okay, tanaw ko. Ang lason nga naman dili ko makabenlas kay persecution, pangnutos, nakunaw na ba kasama nini? Dahil kumusta man ang mga early church? Nga naman dakang mga tao kay nakada sa kalwa sa pisang paong na dakang mga persecution, dakang mga Christian kay kipatay sa mga Roma sundalo. Kung kisa man nakabenlas kay namatay, mao nga walay bunga. Si Pablo, si Pedro, giprison sila. Dakong persecution, mao nga naundang ang evangelism, naundang ang bunga. Dili dakang mga tao kay nakada sa kaluwasan. Ano man, pisa pang na persecution, pisa pang na dakang mga pangnutos, pakantos, talisdanan, pisa pang kabos kayo sila, pero ano man dakang nang nakada sa kaluwasan. Tungo sa pakabalan. Kung sa mangin. Ano man balaan sila. Ano man balaan sila? Tungo sa pagpapugos. Tungo kay kinana ko mahimong balaan. Dili tungo sa huguma. Tungo kay kihigugumag yung nila ang Diyos. Mga nakadisi na sila nga, kinang na ko dili makpadok sila. Kung makpadok sila, masuko ang Diyos, masubog yun ang Diyos. Dili kini dalan sa pakpaya sa grasya sa Diyos. Namatay sa Kristo tungod sa akong mga sala. Unsa na ko pakpadok sila pag-usop. Tungod sa dakong guguma sa Diyos, balaan sila.
Dili tungkol sa papapugos. Ang mga tao kay dili makapapugos sa mga tao nga magundang sa sala. Example, bisan pa ubang kay magpapugos kanimo nga ayaw bata. Magundang ka sa sala. Pero kung walay guguma sa Diyos, impossible. Guguma sa Diyos kay butabang kanimo nga makaundang sa sala. Diba? Palihunaw ng imo kinabuhi. Kanusa ka nakaundang sa sala? Ala, pag-inom kay, dili mayo. Kinana ko makundang. Tungo sa papapugos, dili. Impossible. Kay dakong paktingtay. Atuba nga sa bino. Bino di ay. Pero unsay mutabang nakupag-undang. Dili tungo sa pulong sa pamilya. Kundi dili tungo sa guguma sa Diyos. Guguma sa Diyos kay makalabay sa sala. Smoking. Kinsay makaundang. Kung kisa man ang napuno sa guguma sa Diyos kay makaundang. Sa una, tino nga istorya, Lola o Lolo. Lolo o Lola. Sorry. Lolo o Lola. Pero single sila. Wala pa sila nakaminyo. So, sa diyan, nahimo silang tigulang. Nakapunaw na silang kanang unta kong magminyo. So, tigulang lalaki, tigulang babae kay nakikita kauban o nakadison sila nga magminyo. Pero problema kay kanang babae, usa ka lola, nagsmoking siya. Nagsmoking siya. So mga kanang babae, lalaki, usa ka lolo, nakasade siya. Do you love me? Lalaki. Do you love me? Bitubag ang usa ka lola. Yes, I love you. Okay, if you love me, could you stop smoking? If you love me, could you stop smoking? Yes, bitubag siya. Yes, I will stop. O tino nga istorya? Nakaundang siya sa smoking. Tungo sa unsa? Tungo sa papapugos, tungo sa guguma. Guguma. Kung kinsa man ang nahiguguma sa Dios kay makalabay sa sala. Mao nga nangingon ng Biblia nga ayaw higugumaon ang kalibutan. Ayaw higugumaon ang kalibutan. Love God only. Mao kining solution. Nakasaba mo? Yeah. Kung tayo sa mga pamilya, kung nakita nimo ang sa membro nga wala pa nakaundang sa sala, imbis na ang pag-away patong nila, palyog tabangin silang mapuno sa guguma sa Diyos. Mao kay best way. Guguma kay powerful. Guguma kay love only can change my heart. Love of God will change your life. Kiunsa niyo pakaluwas? Pina sa papapugos, pina sa guguma sa Diyos. Pina sa guguma sa Diyos. Unsay makausap sa imong kasing-kasing? Guguma sa Diyos. Importante. So, iyong nga sasedote, takinangnan, pakabalaan. Yeah. O atong unang pag-usap, ang lasong ano man namatay si Kristo tungo sa akong mga salakay, para makpuhi ko, para makinabuhi ko, dili sumala sa sala, di ba? So, Roma chapter 6, verse 1.
Roma chapter 6 verse 1 and 2. Roma chapter 6 verse 1 and 2. Roma chapter 6 verse 1 and 2. Okay, atong masahon. Busa, unsa ang atong igaingon? Makapadayon ba kita sa sala? Aron ang grasya makadagaya? Kanadili mahimo kitang nangamatay nga to sa sala, unsaon man nato sa tapak kinabuhi niya na? Okay. Makapadayon ba kita sa sala? Aron ang grasya makadagaya? Okay. Angay mong basahon pagayo, dili kinapasabong nga ang mga Kristiyano kay dili makpadog sala, di ba? Makaba pa ang mga Kristiyano sa sala o dili? Or diso? Makaba pa, okay, other question. Makaba pa mo sa sala o dili? Makabuhat. Kagabi wala ka nakaaway? Ha? Bisa pa butan kayo kakaron, pero sa balay, day! Pero anak panahon na, Kristiyano ko. Ano man nangisok ko. Dali na nga mabasol, di ba? Baka buhat ang mga Kristiyano sa sala. Ano magkihapon na ikinaya nga makasala, di ba? Pero, kining pulong, makabuhat ako sala, pero dilita makapadayon. Unsan buhay pa sa bangin? Someday, makaundang ta. Someday, makalabay ta. So, mga payog pulaton. Hangtod, mulabay sila. Kung mutabang ta sa mga brothers sisters sa maminaw sa pulong sa kanuhay dayon, hinay-hinay mapuno ang kasing-kasing sa guguma sa dayon, automatically, makaundang sila. Ano man? Tungo sa unsa? Tungo sa papapugo, tungo sa grasya. Sa una, tino nga istorya, usa ka kamaring bata. Iyang kinaya kay interesado kayo tanan. So, usa ka adlaw, interesado kayo siya kabahin sa kalayo. Kung akong ibutang ang kalayo sa silingan, unsa yung mahitabo? Hilikado, di ba? So, sa diyang walay kingikanan, kidala niya ang lighter. Kabalo ba ka? Lighter? O gamit ang papel, atubang sa silingan, kibutang niya ang kalayo. Kay interesado kayo nga unsay mahitabo. Anyway, takam mga balay ka adunay problem kay dili na usa ka balay kun dili takam mga silingan. Pero anyway, fortunately, dali lang punong ang kalayo. So, naangguan sa iyang mama, sunod. Nabala kagyud ang iyang mama. Unsa mayo para niya. So, nakatawag siya sa iyang auntie. So, nakaistorya siya. Unsa mayo. So, kanang iyang auntie kay nakatawag niya. O, mingon siya sa manini. So, kanang usa ka batanon, nangadulok siya kay nakahuna siya nga mangisok siya. Pero imbis na ang kasko, nakaistorya ang usa ka auntie kaniya. Imong buhak kay dili mayo. Pero kung magundang ka karon, mahimo ka mahayong tao sunod. Makabuhat ka. Imbis ng kaso ko, naka-encourage ang auntie niya. Ayaw babalak ka. Ikaw kay mahayong tao gihapon. Mahimo ka mahayong tao sunod. So, kumusta man ang usa ka bata nun? Pag nakailak siya, tungo kay nangisok siya, tungo sa encouragement. Gihapon mahayong tao ko. Bisa pa akong buhak kay sayop kayo.
So suka to nauso bang iyang kinabuhi. So no nahimo siyang Kristiyano kay Christian family niya. Naluwas siya sunod. Unsay nakaundang sa iyang sala? Grasya. Kay usa ka bata no nakauna siya nga hugaw kayo ko pasin dili ko mahimong mayong tao. Dahil akong disappointment. Pero usa kanti naka-encourage niya. Yeah, sayop ti ay pero kung makundang ka mahimo ka mahayong tao. Sa patinuot, grasya kay makausap sa tao. Disiplina put. Sumala sa Biblia, tungkol sa time dili ko makpasa, kung atong basahon ng Hebrayanon, disiplina po kay unsa man ang tumong sa disiplina, sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia, kung kinsa man ang gihigugma sa Dios kay makadawas sa disiplina, di ba? Disiplina po kay gugma sa Diyos. Grasya sa Diyos. Grasya. Sadyang mag-educate ang ginikanan sa bata, na idwa ka talan. Bisan pang maghukom sila, ano yung mga ginikanan, kinanglan sila mag-educate, di ba? Ayaw buwata, kinanglan sila magtudlo. Pero, kung magtudlo ko, emotionally, mangisok ko, o dili sila mausok. Bisan pa maghukom ko nila, pero kung maghukom ko, pinagi sa guguma. Mausok sila. Parang nga paghukom, pero lahi. Diba? Unsay kalainan? Guguma. Guguma. Importante. Dalawa sa mga brothers and sisters po, para tabang yang mga brothers and sisters, kung mutabang ta sa mga brothers and sisters, pinay sa guguma, mausop sila. Pero, bisan pa akong pulong kay tinuod. Tinuod, walay musayo nga pulong, tinuod. Brother, sayop kini. Tinuod kay sayop. Pero kung walay guguma, dili sila mausop. Sa diyang gidawat ni Jose, nakalaba mo ni Job, gidawa niyang dakang mga problema, di ba? Namatay ang iyang mga bata, napulo ka mga bata, nawala ang iyang bahandi, o nadawa niya ang sakit. Sapat yung tilitong sa iyang sala. Kundili para sa training ni Job. Pero iyang friend kay nakabista niya, di ba? Kinsay, pila ka bo? Tulo? Pero nakatudulo sila kang Job. Ang lason ngano man nangamatay imong mga bata kay tungo sa imong sala. Kina nakabalaan, tinod kini. Pero problema kay walay guguma. Pulong, ilang pulong tinuod. Pero walay kasing-kasing, walay guguma. So, teaching sa Diyos kay pinay sa unsa. To kay nakadumodang Diyos nimo mao nga nagtudulo ba ang Diyos nimo sa manini dili. Ngano man kananang Diyos nga tuduluan mo. Tungo unsa? Tungo sa guguma. Guguma. Okay, nasa tama ninyo? Importante. Ako po sa diyang akong gi-remind. Sa diyang nakalabay ko sa sala. Kung akong gihunaw na nga, ano man, nakaunda ko sa sala, nahangwan ako nga, tungo sa guguma sa Diyos. Sa diyang, nahangwan ako nga, guguma sa Diyos, nakadisyon ko nga, sayo kini, kinanan ko makundang. So, guguma ka importante. So, mga dinis sa beskulo, magpadayon ba kita sa sala, aron ang grasya magatagaya? Tungo sa grasya, pisan pa makabako og sala, tungo kay huyang ko, pero dili ko makapadayon. Someday, makaundang ko. Pero ang mga tao dili ruwa, dili sila makaundang. Diba? Pero Kristiyano, makaundang. Pinay sa unsa? Grasya. Verse 2,
Kanadili mahimo. Kitang nangamatay nga to sa sala. Yes. So, also kinata mo to nini. Ang itong hunaw ng kanunay, namatay na ko dito sa cross. Uban ni Kristo. So, Galatians chapter 2, verse 20. Kilansang ako sa cross ubang kang Kristo. O dili na ako nga buhi, kung dili si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Ugang kinabuhi nga kikinabuhi ko karon sa unot, kikinabuhi ko sa pakto sa anak sa Dios nga nahiguguma kanako o mitugihan siya sa iyang kaugalingon alang kanako. Yes. Namatay nako dito sa cross. Kinata mo to. So namatay ko ngadto sa sala o nabuhi ko ngadto sa pagkamatarong. So sumala sa Biblia, unang Pedro chapter 2 verse 24. Na-connectado kini mga bersikulo. Unang Pedro chapter 2 verse 24. Unang Pedro chapter 4 verse 2 verse 24. Okay, atong basahon sa rituan nga siya sa iyang kaugalingon mao ang nagdala sa atong mga sala sa iyang lawas ibabaw sa kahoy. Aron kita nga sa nangamatay ngadto sa sala mabuhi kita ngadto sa pagkamatarong tungo sa mga samat niya nangayo kamo. Nangamatay ngadto sa sala, mabuhi kita ngadto sa pagkamatarong. Kinatamuto nini, namatay nako ngadto sa sala. Buhi pa sabon nini nga pwede nga magpadayon ko sa sala o dili. Pwede ba? Pwede nga magpadayon ko og sala? Pwede o dili? Dili. Namatay nako dito sa sala. Pao nga, kinata mabuhi ngadto sa pagkamatarong. Unsa ang pagkamatarong? Pagkabalaan. Bala nga kinabuhi. Yeah. So mao kinyang tutumong sa takalwasan. Chapter 4 verse 2 and 3. Verse 2 and 3. Okay, atong basahon sa rituan. Atong basahon sa rituan. Aron dili na kamo magpuyo sa panahon nga nahabilin diya sa unot, alang sa mga kalipkon sa mga tao, kundi alang sa kabubudon sa Dios, kay igo na ang tamiyaging panahon nga gituman alang sa kabubudon sa mga hentil o kikinabuhi alang sa mga kalawayan, sa mga kalipkon, sa mga pag-inom sa bino, sa mga hudyaka, sa kumbira, sa mga paghubok-hubok, ug sa mga mahugaw nga pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Okay. O pagpino, paghubok-hubok, pagsimba sa mga Diyos-Diyos, miyagi na, namatay na ang tanan dito sa cross. So kinatamuto sa mga bisan pa og bakwak og sala pag-usop, kinahanglan ko mag-meditate nini, tayo makaundang ko. Sakto di ay. Humana, miyagi na. Buhay pasabon nini nga, kipalyo i-meditate. Kining napasabon nga pwede nga magpadayon o kinahanglan ko mag-undang. Akong basa pag-usop, ilabi na verse 3, kay, igo na. Igo. Igo na. Yes, hubog-hubog ka sa una. Nakabakog, mga sala sa una. Igo na. Unsa boy pasabon ini? Pwede nga magpadayon o magundang. Magundang kay igo na sa una, naka-enjoy na ka sa una. So, igo na. So, ayaw buhat na karon. Mao kinyang kabubudon sa Dios. May nasa ba mo? Igo na. Sama sa kanang usa ka rolang nakaundang sa smoking. Kaya suka karon
mag-undang ka sa smoking. Mag-uban ka, naku. Yeah. So, buhay pa sa banin nga, tumong sa kaluwasan kay dili para pakpadayon sa sala, kung dili para pagkabalaan. So, kita na ako, unang Juan, tumong sa unang Juan kay kabalo ba mo kung sa manang lasong ano man nakasulat si Juan sa unang Juan, bisa pa nakasulat na siya sa Gospel of John. Niya to panahon na, ubang kaaduna sa nga pagsabom, atong gitawang na Gnosticism, gikan sa Gnosticism, dakhan mga heresy kay gihimo. Unsa man ang teaching sa Gnosticism. Kay naluwas na ta, o lawas kay hugaw. Mao nga, pwede nga magpadok salag. Bisa pang nakaban na kong sala, dili akong lawas kay nakabad og sala. Okay, question. Hugaw ba ang lawas? Okay, hugaw. O dili hugaw. Hugaw ka, lawas kay dili hugaw. Unsay hugaw? Kinaya nga makasala. Kasaba mo? Lawas kay bilhin ng kiyapo mao nga atong nakadunan na Roma chapter 12 verse 1, ihalad ninyo ang inyong lawas. Nakasaba mo? Lawas mismo kay bilinhon sa tubang sa Dios. Pero tungo sa sala o kinaya nga makasala mao nga mahugawan ang lawas. Pero lawas mismo kay bilinhon gyapon nakasaba mo. Okay. Mao nga bingon ng nanginong Biblia ihalad ninyo ang inyong lawas. Pero niya to pa na nakasayop sila nga lawas kay hugaw. So unsay nahitabo? Si Jesus po kay hugaw. Kay aduna siya lawas. Tungo nini takhan mga heres kay gihimahang to karon. Kabalo ba mo? Mo dili ko maksulti kung kinsa sila. Nakto sila nga si Jesus mao ang kilalang dili makubuhat. Anyway, sumaw nga dahil sayo nga pagsabong nga pwede nga magpakok sala kay kanang bisa pang nakabak og sala, dili ako, kung dili akong lawas. Dili bibili ko Kung nakabak og sala, kinsay nakabuhat? Imong lawas, ikaw. Ay, ikaw. Tungkol sa akong decision, nakabak og sala, di ba? Mao nga, nakasulat si Juan sa unang Juan, chapter 2 verse 1, na itumong sa paksulat. Unang Juan chapter 2 verse 1. Unang Juan chapter 2 verse 1. Okay, unang Juan chapter 2 verse 1, atong basang sunit Juan, mga anak ko, nakasulat ako kaninyo nining mga butang nga aron dili kamo managpakasala. Apang kung may uban nga makasala, may manalaban kita uban sa amahan si Hesus Kristo nga matarong. Ano man nakasulat siya nini? Mga anak ko, unang Juan kay para kinsa? Unang Juan kay gisulat sa Dios para sa mga tawo nga dili luwas, para sa mga luwas. Panga sa mga kinaluwas. Aron dili kamo manapakasala. Kaya niya to panahon na tungkol sa Gnosticism, dahil sa mga pagsabong nga, pwede nga makpatok sala, pisang pang makpatok sala, kaya makatot ka sa langit, mga nga, pwede wala problema. Mao nga, nakahunaw na si Juan nga, kinangnan ko, maktudulo kanila nga, iyong nga Kristyano, bawat ang sala, dili pwede, dili mayo. O,
tungkol sa huyang lawas, tungkol sa kinayang makasala, kung makuha sila sa sala, kinahanglan pakinulsol. Okay, so kada Bible seminar atong nakadunan, na dua ka klase nga mga pakinulsol. Unang pakinulsol, para sa kaluwasan. Bila ka higayon? Kapila? Kausa, di ba? Yutan. O pakam sa kaluwasan, kinahanglan ba pakinulsol o dili? Kinahanglan para sa kaluwasan, para pakabalik sa fellowship. Para pakabalik sa fellowship. Pero diyato panahon, nasa panahon ni Juan, ubang nga mga brothers and sisters, bisa pa nakabuhat sila og sala, okay lang gyapon. Walay pakinusol. Bisa pa nakabuhat sila og dakong sala, gyapon ba okay lang. So madabala kagyo si Juan. Ngano man nakahuna na sila nga sala kay walay problema gyapon. Mao nga gituduluan niya ang mga brothers sa manini, unang Juan. Tungkol nini, dakang mga sayong nga teacher kay nakahimo sa sayong nga doktrina. Pakumbisya. Unang Juan, chapter 1, unang chapter 1, verse 9. Verse 3 verse 3, akong basahon, verse 3. Ang among hingkit at hingdunggan, kinamantala namo kaninyo, aron kamo usad may tapakaambit ubang kanamo, ugang atong pakaambit usap uban sa amahan ug sa iyang anak nga Kristo. So, kining chapter kay para kinsa? Para sa mga tawo diliwas, para sa mga kinalwas. Para sa mga kinalwas. Nakasugon na ang fellowship uban ni Kristo. Mao nga unsa kinahanglan? Pakabalan, di ba? Nakaminyo na. Pana asawa, pana kay Jesus Kristo, asawa kay iglesia. So kinahanglan pakabalaan. Pero usahay makabaw mo og sala. Anang panahon na unsa ito buhaton? Verse 9. Atong basang sulituan, kung igasugid nato ang atong mga sala, matinumanong matarong siya, aron pasailoon kita niya sa atong mga sala, o pagahinuan kita niya gikan sa tanang kadautan. Okay, kining beskro kay para sa mga tawo dili luwas, para sa mga Kristiyano. Para sa mga Kristiyano. Example, yung nga bata, dahil importante nga lata. Akong bata kay nakagamit sa akong laptop, pero nahulog, naguba. Hindi open. Tayong mangisok ang amahan, di ba? O, dayon, unsa iyang buhaton yung mga bata? Papasayo ako. Dayon, iwaginit ka na kay kamay bata kay mag nakahila, takong ruha, tayo makbatunaw ang kasingkan sa amahan. Okay na. Tayon, babalik ang fellowship. Tayo sa amahan o pata, di ba? Sa manini, yung mga Kristiyano, bisan pang nakabakog dakong sala, pero nalimtan niya ang iyang sala. Okay ra kini kain. Biyagi na ang sala. Wala pa kinusol, wala bagong kinabuhi. Okay ra ba kini? Dili mao nga nakatudulo si Juan. Yung mga Kristiyano kung magpakaog sala, makinusol ka. Nakasaba mo? Dili para makato sa langit. Kini teaching kay dili para sa dalan sa kaluwasan. Pero takang mga church kay nagtudulo kami nini, di ba? Tanawa, kinako makumpisya para makato sa langit. Pero makato ta sa langit pinagpakumpisya, problema kay mo atong nakadunan sulo sa Bible seminar. Dili ko maka-share kabay sa akong mga sala sumalabo, di ba? O dili ko maka-share kung sa akong mga sala sa una. Kini sala kay dili sala nga imong gibuhat sa wala pang imong kaluwasan. Sakto?
Naluwas na ko karon. Kinahanglan ko mag-official. Gikan sa akong pagkabata. Ma, unsa man akong gibuhat? Pag kinahanglan ba ko mag-share sa tanan ng mga sala akong gibuhat gikan sa akong pagkabata? Dili, pagkaman sa kaluwasan, yung nga Kristyano, kung magpakuksala. Tayon, bakit sayong nga kinabuhi yung nga anak, di ba? Ato bang sa amahan. Anong panahon na dili pwede nga papangayo sa kapasalyuan? Dili, kinahanglan ko makampo sa Dios, Ginoo. Suri kayo, nakabakog sala. Palyong tabang kong makundang ko. Kinahanglan kini. Pero usahay, sombra siso kay nakasayo. Ay, kay mga brother sister mo. O church diri. Mga pisat pang nakabakog sala. Okay na, wala problema. Kaya ang Diyos ka guguma. Nakakami sila sa guguma para papakasala. Mao kinyang gnosticism. Mao nga nakasulat si Juan sa unang Juan. Para papakasala, para dili magpakasala. Yeah, chapter 2 verse 1 pag-usop. Okay. Atong basa pag-usop, 3:1. Mga anak ko, nakasulat ako kaninyo nining mga butanga aron dili kamo managpakasala. Yang to diri. Aron dili magpakasala mo. Uy pasabon nini nga unsay kabubudon sa Dios lo sa church? Unsay kabubudon? Pakabalaan. Lasa man ninyo? Yes. Importante. O bubalik ta main chapter, unang Thessalonica chapter 4. Verse 3. Okay, akong basang. Kaya ang kabubudon sa Dios mao kini ang pagpalaan kaninyo nga magnikay kamo sa papakihilawas. Ilabi na sa diyang nakatudulo ang Dios kabahin sa pagkapalaan, unsa man ang pinakaunang topic? Unsa man ang pinakaunang topic? Unsay pinakaunang topic? Pagkabalaan. Unsa man pinakaunang topic? Pakihilawas. Pakikilawas. Mao kinyang dakong sala sulo sa church. The sexual immorality. Okay, mahapin na human. Mga 10 minutes lang. Sa wala pa ang pangminyo kung nay sexual relation taliwa sa babae o lalaki. Pakikilawas kini, di ba? Dili pwede. O, pisan pa nakaminyo na sila, pero kung kaibog sila sa laing nga mga babae o lalaki, pakihilawas po kini. So, mao kini importante nga topic, iyong nga mga batanong karon o iyong nga kini ka na. Sa Genesis, naitahan ng mga sinuktanan. Sinuktanan sa tanan ng mga butang sa kalibutan. Sinuktanan sa kalibutan. Sinuktanan sa pana-asawa. Sinuktanan sa pamilya. Sinuktanan sa nasod. Sinuktanan sa society. Sinuktanan sa sala. O problema, sa diyang kihimo sa Diyos ang kalibutan, sa diyang kihimo niya ang mga tao, si Adan o Eva, sa sinuktanan kihimo sa Dios ang usa ka tawo lang kinsa? Si kinsa? Si Adan. Naging sa siya. Pero sa diyang nakabuhat siya sa kabubulong sa Dios, nakahunaw na ang Dios nga siya lalang kay tilipay ko kinang ng katabang so mga kihimo sa Dios ang babae si kinsa? Eva, yeah, this word. Kay siya kay pinakaunang babae, unsa ka lindo, di ba? Miss World. Siya na lang. Yung uyak, yung asawa. Yung uyak, yung asawa. Ano man kihimo sa Diyos ang babae para pag-enjoy sa sala?
Dili yung nga uyab, kundi yung nga asawa. Nakasaba mo? Bawal ang uyab dili sa church. Bawal. Dili tungod nako, kundi dili tungod sa Biblia. Unsa man ang tumong sa makpauyab para sa himaya sa Dios? Makasulti ba silang Ginoo, nakauyab nako karon para nimo, makasulti ba mo? Kung may mga uyab, kanan sila nga mag-touch skinship, di ba? Tayo kanan sila nga mag-kiss. Tayo sa katapusan, may mo dakong problema. Nakita na ko ang dakang mga experience. Nakita na ko ang gidawa nilang dakong disiplina. Ayaw buhat. Ayaw mag-away patok sa Diyos. Dili siya kanang mahugaw ang church. Inang natabang sa ginikanan para sa inyong mga bata. O mga bata numpot, ang inyong ampingan. Ginoo. Disiplina sa Diyos kay kusok kayo kung tungod nini. Si Samson, nakasala siya uban sa mga babae. Unsay naitabo? Nawala ang mata. Si Solomon, nakasala siya uban sa mga babae. Unsay nagtabo? Nawala ang nasot. Si David, nakapanapaw siya. Unsay nagtabo? Namatay ang iyang bata. Mao kinang disiplina sa Dios tungod sa pakikilawas. Ang mga brothers and sisters sa Korinto tungod sa pakikilawas, unsay nagtabo? Gipatay sila sa Dios. Dili mawala ang kaluwasan, pero disiplina sa Diyos kay pinakakusok, kay pakikilawas, kay dautang sala, sulo sa church. We should be careful. Ilikado kayo. Suma sa Biblia nga, pakikilawas kay sama sa levadura nga makatubo sulo sa church. Pastor, baka evangelize ko sa iyang pamilya. Baka evangelize ba mo? Walay tabang sa Diyos. Kung naisala, walay buwas sa Espiritu Santo. Kung kanang ka nga mag-evangelize sa iyang pamilya, magpabulag. Mao kinyang best way para nila. Ayaw mag-excuse. Ayaw gamita ang evangelism para pag-enjoy sa uyab. Kabalo ang Diyos kung unsa man ang motibo. Unang Korinto chapter 6, mao kinyang dakong sala sulo sa church, verse 18. Unang Korinto chapter 6, verse 18. First Corinthians chapter 6, verse 18. Atong basang sulituan. Mga lagiwi kamo sa pakihilawas, ang tanan sa lang nga pagabuhaton sa tao, gawas man sa lawas, apan siyang mga pakihilawas, makasalabatok sa iyang kaugalingong lawas. Pakihilawas kay dili sama sa laing nga mga sala, dakong sala. Mao nga disiplina po kay dako. Sa una, anyway, mas mayo nga mag-isurya ko, kabay kunsay naitaw kay tino nga kahimtang. Sa una, usa ka batanong kay nakauyab. Kipasidan siya takang mga higayong sulo sa church. Brother, tahutang kayo kini, payo mahundang. Pero nakaigono siya. Sa usa ka adlaw, disgrasya siya sa kalsada. Dakong ka accident. Wala siya nakalakaw mayo. Usa ka sister, nakauyab siya. Pinay sa takang mga counseling, kipasidan siya, ayaw buhata. Pero wala siya nakaundang. Namakak siya sa tubangan sa pastor. Bisa pa wala siya nakaundang, pero murag, nakaundang na siya. Usa kadalaw sa nakalakaw siya sa gawas, kidnap siya sa gang. Gisulo siya sa trunk sa likod sa sakyanan. Sulo sa trunk sa sakyanan. Hadlo kayo siya, di ba?
Kasi sadyang nakalakaw siya, usa ka lalaki kay kidala sa manini. O gibutang siya sa trunk. Tino nga istorya sa Korea? Nakampo siya sulod sa trunk. Ginoo, story kayo. Sama ni Honas kay nakaampo sulod sa tiyan sa isda. Ginoo, palyo tabangi ko. Kanang maundan ko, Ginoo, palyo hatay ko chance. So sadyang nakaabot ang gang sa gasoline station para gasolina. And kinanglan siya mag-open sa trunk o cap sa gasoline. Pero sayong nga naka-button. Imbis na ang cover sa gasoline, na-open ang trunk. Nakalikay ang usa ka babae, sister, o nakabot siya sa church. Pastor! Ano man? Magsulti ko sa tanan. Unsa man? Sa patino, wala ko nakaundang sa sal. Gihapon na uyab. Pero nadawan ako ang disiplina kikan sa Diyos. Happy na namatay ko. Nakaistorya siya sa tanan. Nakaila siya. O mingo siya nga, magundang ko. Sa dili pa ka modawat sa akong disiplina, kung naay tinaguan sala, payo ilabay paspas. Kaya dili siya kanang mahugaw ang church. Kaya tungon nini, imong pamilya kaya dili makata sa kaluwasan. Wala ka kabalo. Importante kayo o usa ka tinong situation. Usa ka sisa kay adunay uyab. Wala siya naluwas. Pero kanan siya nga makuban niya. So mga bisa pagkipas siya nga makabulag ka. Pero kanan siya nga makuban, so mga nakabila siya sa usa ka lalaki o usa ka lalaki bitubak siya sa mga brothers. So naluwas na ko. O nakaminyo sila. Pero sukada to, naitabang problema. Kanang lalaki, sapatin wala siya naluwas. Pero namakag siya sa tubangan sa tao nga, naluwas na ko. Kay kanan siya nga mauban sa usa ka sister. Pagkama sa pangminyo, nauso bang iyang kinaya, kanunay nakaluto siya sa usa ka babay. Ayaw atong sa church. Sa matahigang nakato siya sa church, pag nakapunch siya, nakaway siya, ayaton. Nakita na kong dakang mga situation, dili ko makasulti sa tanan, ang Diyos kay dili malimpo. Impossible. Bisok kayo. Hebrews chapter 13. Verse 4. Hebrews chapter 13 verse 4. Okay, atong basahon. Himuha nga ang pangminyo, mabatunan sa kadungganan sa ngatanan, o himuha nga ang hiktaanan dili mahugawan. Kayang Diyos magahukom sa mga makihilawason o mga mananapaw. Okay. So, naay mga batanon o naay mga ginikanan nga adunay batanon. Kung estudyante sila gihapon o kung wala pa bisan pa na-graduated na ang school, pero kung wala pa sila na andam para pang ninyo, payo pantay sila nga pala. Kung muabot ang chance nga makaminyo sila, pangutanong ka na ko, pangutanong ng pastor, mga batanon, mga brothers sisters, mga batanon, kung andam na, kung giandam nimo ang budget para sa pangminyo, o graduate na, o mahimo ka gawas nun, mentally, financially, kung nai pag-andam nga dili kinang nakabudaw sa supporting gikan sa ginikanan, anang panahon na makaminyo ka? Anang panapalyo
pangutan ng pastor, nakampok ko dugay, dapat ko nga kinanan ko magninyo. Unsay mayo. Tayo, makapag-guide sila. Sa patino, tanaw ko. Tanaw. Hapin na human. Sadyang nakaminyo si Isaac. Kinsay nakadala ni Rebecca. Si Isaac sa iyang kawaningon ang Diyos. Sadyang nakaabot si Rebecca, unsa man ang gibuan ni Isaac. Summa sa Biblia, nakameditate siya sa Biblia. Sa iyang balay. Sadyang nakameditate si Isaac sa Biblia, kidala ang mahayong sister sa Diyos. Makita ba ninyo ang kasingkay sa mga tao? Makita ba ninyo? Dili, dahil kinsay makakita sa sulod. Ay kinsay makakita sa sulod. Ang Diyos dahil kinsay makadala sa mahayong bana asawa. Kinsa? Ikaw? O ang Diyos? Ang Diyos. Just Platon, hangtot ipakita sa Diyos. Do not be hurry. Tayong badawan mo ang God's way, best way. Okay, nasa ba mo? Yes, importante. Kung na-question, just mahuta na ka na ko. Tayong buhay ito ko. So, kahapon, usa ka brother, usa ka sister, nakaminyo sila. Unsa ka mayo? Gikan sa paktaik sa mga brothers and sisters, nakaminyo sila sa church. Kay hangtod nakaminyo sila, nakabantay sila sa ilang pakabalaan. So akong kitawag sila, brother, akong gibating nga kinang ng kamang ninyo. Sister, akong gibating nga kinang ng kamang ninyo. Akong gi-guide sila. O nakaminyo siya, unsa ka maayo sa tubang sa Diyos, di ba? Pero kung mahulog ka tong sa sala, disong nga mo-guide ang church nimo. Example, mapaday ang sala sa tubang sa mga brothers and sisters. Kinsay ka na nga mangminyo, uban nimo. O ba mga bata nun? Siya brother, nakapanapang na siya. Tayo baka introduce ang church niya sa lain nga mga membro. Bisot. Bantayan ang holiness, yung nga batanon, ilabi na mga single karon. Ayaw iyatak ang imong pakabalan sa ubang na mga lalaki o babae. Bilinon kayo. Kinasa ba mo? So kinahanglan panika mo sa mga patanon o kinahanglan also tabang sa ginikanan. Kung naikinikan nga naluwas. Importante kayo kini. Yes. Okay, sa katapusang pulong, tungkol sa time, unang Thessalonica chapter 5, verse 22. Unang Thessalonica chapter 5, verse 22. Okay, mao kinya kabubudon sa Dios. Verse 21 and 22. Kaya itong basang sulituan, apan sulayan ninyo ang tanang mga butang, patunan ninyo ang maayo, manalikay kamo sa tanang dagway sa kadautan. Sulayan ninyo ang tanang mga butang, patunan ninyo ang maayo, manalikay kamo sa tanang dagway sa kadautan. Ilabay ang tanang mga tautang butang. So best way sa tubangan sa Diyos kay pakabalaan. Okay, nasa ba mo? Importante. O kung kinang ng tabang, kung kinang napagtambak, anytime, tumangayo ka sa counseling. Welcome kayo, kanunay. Bisang kanusa. Bisang kanusa. Mausay, some branches kayo maulaw, sulo sa Sunday ceremony time kayo, tali na nga makita. Usa kasi ito kayo nakasulo sa opisina sa pastor, ano man. Kung maulaw mo, teksan ko, tayo schedule ko, lain nga adlaw. Kung maulaw ka, pisang kanus. Kung ubang nga mga lalaki kay, magpadul ka nimo,
ingnan ko, butabang ko. O yung brothers, kung ubang nga mga babae kaya makpadul kanimo, ingnan ko, butabang ko. Okay, so dakan salamat sa pagpamina. Okay, dakan saba mo? Yes, dakan salamat, makampot ta. Dakan kayong salamat sa Ginoo tungo sa imong dakong grasya. Nalwas kami o tungo sa imong dakong grasya nakatigom mi diri ta para pakpaminaw sa imong pulong Ginoo. Ilabi na karong untak among nakatunan ang kabahin sa pakabalaan. Ang kabubudon sa Dios tay pakabalaan diya sa iglesia. O dili namang diya sa iglesia kundi sa bisan asa kanan ang Dios nga mahimo kami balaan. No iyo nga Kristiyano nga nakadawas sa kapasalyon sa sala, payugtabang mi nga makadawok sa sala. Aron nga makita namo ang buwas sa Espiritu Santo. Ilabi na Ginoo, susunod nga bulan dunay Grand Bible Seminar diri sa church. So ganan unta ming evangelize sa dakang mga tao aron nga dakanang makadawas sa kaluwasan. Para nini, tapayong tabang yang mga brother ug sisters nga makayo sa usa-usa aron nga maka-evangelize kami sa dakang mga tao Ginoo. O kana unta ming sulti nga honestly naitakan mga kahuyangon o naitakan mga sayong nga mga buhat Ginoo. So mga payog tabang imi nga makalabay sa tanan aron nga magamit kami sa Dios imong nga pilinong instrumento para sa mayong balita. Daghang kayong salamat sa Ginoo. Among gisalig ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among giampo. Amen. Okay, nakasalamat, makanta ta.